Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, sobrang gipailaom sa total lockdown ang lungsod sa Siaton tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19. Nagsugod ang tulo ka adlaw nga total lockdown gahapon adlaw, Mayo 23 ug bulungtad hangtod ugmang adlaw Mayo 25 Martes. Dito mo ang total lockdown aron mapahigayon ang halapad nga contact tracing ug mass testing. Tungod din sirado usab ang mga panimay, mga bahay patigayon ug mga merkado publiko, mga resort ug restaurant. Hinoon bukas ang mga botika ug mga gas station. Sa Executive Order number 6 gipasabot ni Mayor si Zani Fritz Diaz nga kinahanglang mopaubos sa total lockdown ang lungsod aron way mga tawo nga makagawas o mapalapdan ang contact tracing. Aduna nay 40 ka active cases ang lungsod sa Siaton. 151 na usab ang total recoveries, 200 ka mga kaso sa COVID-19, 5 kanila ang nakalas.